Guys, good morning. Ani na punta karon guys sa bukid. Sa among lagkaw sa ibabaw sa bukid guys. Ari na punta ani, nahinong na pud mi ari guys kay medyo ni habagat na. Di na man ta ka-focus ani og panagat guys, di ari na punta sa bukid. Gikumpuni na pud namo ang among bukid guys kay aron sa ingon mahinlo na. Ang problema na mo ani guys kay ang mga labat ani gabok na. Mo na nga si Mister tungod lagi kay ang balay awa naman kapuy guys, daghan kaadyong mga mananap. Nagputos og sum guys, mo na nga gihinloan na mo. Mo na ni palibot guys. Ngadto sa ubos na ni. Asaging ra gyud gitanom ani guys. Pero wa madugay guys sa tanto namong trabaho. Niundang ko guys kay gipamaak ko og lampinig. Hubag akong mata guys, gahinoktok ko unsa nang angay na kong buhaton. Mao nga ang gitanawon kaugalingong mata guys, og unsa na ni ila kong gikatawan, so okay ra. Ay, gadaguok. Ikaw dito eh. Ilahan dito ng uwan kayo maabot man. Oo. Ano nang tagay kahulugan? Hitan na nagkamutan na. Hitan ka. Agos mo ko. Salap. Nagbihait. Pwede maputog. Sa bawang. Sa bawang yan. Kung may biso na. Kaya rin ito. Ba't din? Jersey ba? Imo ito plastic. Dito. Mga kailo na ka. Jersey mo. Jersey. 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 Ano mag na ron? Oh. Oh. Oh, baka to. Mao to? Ay, oo. Iwan, itambang ito. Nag-iuban po. Ano, ito ka lugar. Ablara, asap ito. Ano, bidang, makaon. Ito yung ikaw na. Hindi kita makaon to. Oo. A few moments later. Kaloy sa Ginoo guys, nahuman ra jud. Intiro adlaw jud mo aning labat guys. Pero kaloy sa Ginoo nahuman-human na jud. Dito na punta sa sud ani ug mapuhon kung kaloy ta sa Ginoo guys, makabalik ta ani adto na punta sa sud ani manghinlo guys.
Among giung naghindo aring gawas kay labyanan manggud ni padong dito sa may bungtod guys. Daghan kaayong mamisita dito, labyan man ni mo nang amog yun ni siyang gi-repair. Og pasensya na mo guys, og maora po lingaw na to karong adlaw. Og ako mayon guys, bye-bye.